Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Pasiloa lang ko, boss. Pero, wa man sab ko magtuo nga nagtago ra dahil sila ngit-ngit si Johnny sa mong padagsulti ni Tia. Oh, sige. Ang sahanan ka ban? Oh. Boss, wa na ang kaban? Oh, si Juan na. Di araman. Bebe, wa na to dihang ka ban? Boss, diha raman kito ang kaban sa tiilan sa imong kama, di ba? Animas! Animas! Animas. Kinsa magkinagkuwas ka ban? Animas! Animas. Patari! Pangitaan ka ban sa gawas? Bebe, sige na. Oh. Ako mangita din, be. Ako mangita sa sod, be. Mula di ala din, ba? Ako Nga mangita. mugawas pa sa ang kaban, boss, nga wa matutiil. Ako din sa sod. Ikaw pangitaan ito sa gawas. Oh. O sa bang mga kwarto, sige na. Basin og galimpyuhan sa mga katabang kini akong kwarto. Mga ilaw lang gipagawas ang kaban. Igawas din nila nga di sila mananghid nimo. Akala ko kakutihan na ni mo eh. Ay na po na ang sulti niya. Pangitaan ng kaban. Unsa man sab ang suod sa kaban sa imong apuhan Johnny? Kuan sir, mga map para sa minteryo. Ug kuan mo daw mga resibo siyang utang. Unya, dunay gamayng sapot niya. Karaan na gyud ay kayo kini. Oh sir, mo na nga ako gining pangitaon. Kay gawas nga karaan na kay ni kabilin pa gyud sa akong apuhan. Iya gining gipanugon nga di gyud ihatag og lain. Mao ba? Oh, Ngano man ka, no? Sir, basta antik na nga butang, sir. Magkadako man gyud ang bili ana, sir. Inoon sab. O niya, di ninimo ibaligya na ko Johnny. ha? Nganong imo sa ning paliton sir? Kolektor ko og mga karaang butang Johnny. Kay ganahan ko nga mao kini ang akong irigalo sa mga higalan akong mga milyonaryo. Kay kasagaran nila, ganahan kayo og mga antik nga mga butang. Labi na kung doon na ni Sugilanon. Kuan sir, di man ni baligya. Naibaw ko nga mas importante para ninyong mga batanon karon ang kwarta, Johnny. Hindi lang sir. Gawas pa, sir. Nanugon sa taong to iyang lolo nga ampingan ni niya. Di babay, Johnny? Mausa na ang gusto ni lolo nako, sir. Aha. Okay. Dindo! Hay naman ang kaban! Papsi! Kuan ka nang... Asa naman? Papsi! Naglibog man ko ini. Wa naman ang kaban dito sa akong kwarto. Unsa? Hain man ka din eh. Ako pang gipapangitang puldo. Pagkadako ang problema ha karon. Inyong gikawat ang kaban. Unya, Agay! Papsi! Oy! unsa may inyong iuli karon ni Johnny? Ganawa naman din ang kaban. Ha? Kuya, wasag good inyong bay, good. Masude ni og kawatan. Kaban pag yun ang nakawat. Lisura sab nga tuhuan na uy. Uy. Kung nagduda ka, yun na, kinsaingan mo inday. Mikmik, sir. Ang ni mong babae ang gusto na kong mahibawan. Sir, saday, milagros. Uy, kanindot ni mo ugnan. Babae pagyut kayo. Abi ni mo milagros. Gwapa baya ka kung magbinabay ka. Unya, magpataas ka og buhok. Nya, laki man ko, sir. Di ka lalaki, babae ka. Ug ayaw kong supaka kay niya ka sa among panimay. Sir, kanang balik tas kaban, sir. Johnny, ayaw kabalaka sa kaban sa imong apuhan.
Ako gining ipauli nimo. Ako mismo ang musugo sa pagpangita ini. Ugma, balik ko din Ingon ini yapong orasa. Ha? Ugma pa ko nimo pabalikon, sir. Oo. Tungod kay pangitaon pa namo ang imong kaban. Ayaw kabala ka. Ako ning iuli nimo. Ugma. Ugma kalakaw na mo. Ngano kang ugma pa man niya iuli. Kinahanglan makuha gyud nako og pagbalik ang kaban, bay. Isudas ang tuhuan anang kawatan nga gikawatan sa ila pag yung bay. Namakak sila. Oh, klaro na lang yun. Bisag bata, di gyud mo to nga gikawat ang ilang kinawat. Mao. Pero matay mahimo. Gawa sa pagbalik na lang ugma. Ay. May lang unta kung di na lang madiskubrihan ang sikreto sa maong kaban. Unsa? May sikreto ang kaban sa imong lolo Pilo? Pagtsurda ba dyan niyo Sabi sikreto gud. Tinoo lagi. Doon ay sikreto ang kaban ni Lolo. Kay doon na siya sikretong taguanan sa ilawom siyang sahog. Unsa? Muna. Manginaot ang tanga. Di din nilang madiskubrihan. Nga naman bay. Doon na kay gisod sa sikretong compartment sa kaban sa imong lolo? O bay. Unsa man? Ang kupa nga bulawan. Nga nakuha na to sa lungon ni Manolo Bertin. Unsa? Unsa man? Wa gyud mo makakita sa kaban sa kwarto ni Boss Dindo? Wa tao rin. Bagit. Patay gyud mo ato kung dunay nang hilabot ug balhin na to. Tugaan na lang mo. Tugaan mo na ako kung kinsa ninyo ang naghilabot sa kaban. Wala lagi biso sa kwarto ni Sir Dindo karon. Nganong kalit mang nawa ang kaban sa kong kwarto, oy? Unsa man gisod sa maong kaban, ha, Dindo? O nganong inyo maning gikawat? Kuan, Papsi, ka lang, makapainteres lang kayo ang kaban, Papsi. Kay laliman ka, gilansang siya sa sahog sa maong bay, aron di lang ginmalsa. Unsa? Mao nga, amo lang yung gilangkat sa sahog, Papsi. Sahog nga kuwayan. Nadapa man gani ang ubang sahog sa kuwayan. Tinuod ba nga mga papel ra ang suod ini? Maura man ang nakita. Di ko mo to. Unsa may dili mo tuhuan, Papsi? Dili ko mo to nga mga papilang ang suod ini. Doon na yun importante nga butang. Unsa? Pero, kuan ka lang. Nakakita ka sa kaikag ni Johnny nga kuhaon yun ang maong kaban. Oh, Mianhi yun siya din sa ato aron bawion ni. Ug nakita ko sayang naong ang kabalaka bahin sa kaban. Kung makabantay sila nga doon na pa ilaing butanganan sa sahog sa kaban. Ay, makitaan gyud nila ang kupa nga bulawan, abay. Halan no. May pag-ato na lang ni ibaligya bay. Kuyaw sa duwi kung magpataka ka baligya ini. Kupa gud ni. Wata mahibaw kung diinggikan ang mong kupa. Og ang imong lolo Pilo rang nahibaw ini. O, siya ra ang nahibaw og ang namatay. Pasig nahibaw sab si Lula Ima ini. Gusto. Gusto ka bay? Posible nga nahibaw si Lula Ima ini. Abay, si Milchi man ang nagmotor pa ingon din Mao day nga wa siya sa bahay nila ni Dindo. Che! Hain naman ang kaban. Oh, huwag mo lang ninyo mala. Nawa ko na ni kwarto ni Dindo. Imposible ha, good ana. Pero pabalikon mi ugma. Kay basig makit-an na nila ko no. Mao ba? Nganong karon pa mo kamutungas? Ako lang timing nga, padung na sad mo pa uli. Aron dili sila magduda na ako si Dindo. Nga dito ko sa inyo. Oy niya, namalit sad ko og prutas aron ingnon nga dito ko sa merkado. Mao ba? Ilse, ikaw na'y bahalang maniid sa bahay nila ni Dindo, ha? Oh, sige. Way problema. Sige. Niyang ako number. May na makatawag ka na ko, bisan unsang orasa. Okay. Mag-chatmate ta, Shiny Boy.
Boss! Boss! Oh, Huwag ka na mo makiti ang kaban ni Johnny, boss, ay. tidak eh. Hain man din eh. Kinsa man ginagawa ini? O, Papsi, ikaw sa Papsi. Anong imong untong gipasaligan sa Johnny? Nga imong iuli ugma ang iyang kaban? Tungod kay ako gining iuli niya. Ha? Tungod kay tuwa sa akong kwarto ang kaban ni Johnny. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!